Nabalaka ang pipila ka mga netizens nga pamatyon ra ang mga stray dogs nga gipagdakop sa mga personnel sa City Vet sa Lapu-Lapu City. Apan ang assistant City Vet kung tanong ni himakak niini ug di pasabot sa ilang katuyuan. Ani ang detalye. Nanawagan sa atensyon sa city government ang usa ka netizen nga nagpost og hulagway sa duha ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Pound nga anaa sa Newtown niadtong July 29. Nakapangutana siya kung nganong gipangdakop ang mga iro sa lapit nga unta friendly raman ang maong mga iro. Matud niya, pamatyon ra ang mga iro nga madakpan sa City Pound. Ang maong post ni ani og libuan ka mga reactions ug gatusan ka mga comments ug shares. Nasakitan si Dr. John Carlos Sumagang, Assistant City Vet sa naasoing post nga matud niya degrading ug way basihan. Iyang gipasabot nga kabahin sa ilang mandato sa City Veterinary Office ang public safety. Ug kay naghinangat niadtong higayuna ang triathlon, subsub ang ilang gihimong pagpanghipos sa mga stray dogs ug cats sa nagkadiyang barangay ilabi na sa rota sa bike course ug run course nga delikado kaayo sa disgrasya kung adunay kalit nga mulabang nga mga iro ug iring. Mato ni Dr. Sumagang, ang katuyuan nila sa pagpanakop sa mga stray dogs ug cats aron mabalik kini ngadto sa mga tag-iya ug masiguro nga dili kini pasagdan lang. Napo kaadlaw ang ilang gihatag nga reglementary period aron makuha pagbalik sa mga tag-iya ang nahipos nga mga iro sa City Pound. Ang di kuhaon sa tag-iya ilang ipaadap. Sa tibok buwan sa Hulyo, 112 ka mga stray dogs ang ilang nahipos gikan sa nagkadiyang mga barangay. Apan kay may pipila ni ini nga giklaim na sa ilang mga tag-iya, samtang aduna usay uban nga gipang-adapt na, karon 103 na lang ka mga stray dogs o cats ang nahabilin sa ilang facility. Ang mong katuyuan niya na nganong amo na silang gipangkuha sa kadalanan para sa public safety, then ma-exercise sa owner ang ilang responsibilidad isip responsible pet owner. Hugtanong gihimakak ni Dr. Sumagang nga pagdakpo nila ang mga iro aron pamatyon. Gani gipakita niya sa GMA News Team ang sitwasyon sa mga nahipos nilang iro sulod sa ilang facility. Gawas nga regular nila kining giatiman sama sa paggaligo ug pagpakaon, gisiguro gayud nilang mabakunahan kini. Gipakita usab ni Dr. Sumagang ang resulta sa pipila ka mga test sa mga iro sa Barangay Mactan, Basak ug Kanhulaw nga nagpositibo sa rabies virus. As professional judgment sa veterinarian, diha na mosulod king kaso aduna siya oy mga simptomas nga nag-show siya signs sa rabies kana ubos sa balaod 9482 pwede na mo siya euthanize. Kay dili na magju siya ma-cure. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Narondina, Balitang Basta.